So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tikpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Jerry Ann, 21 anyos. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, pasabta ko. R&M Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Uling, Naga City, Cebu. Ang atong mantatampo nagdasangan nga Turian. Jerry-Ann, unsa ka akong magbinyo na ta? Sure ka, anak James? Uy, ano kung dili? Ikaw, sure naman ka na ako. Oh. Kung mauna, di na ako mag-usik pag oras. Sabuton ko nga akong makaliwat o mamay na dayon news inyo. Langga, thank you ha. Namay ka yun na ako. Sus, langga, uy. Uy, kayo. Oo niya, langga. Mahog na magkag-amo. Inigaw man na mo din eh. Kuyog na ka na mo. Excited, uy. Sige langga, marangid kong mama. Unsa kay tan-aw nimo nga maayo na tong unahon? Kasal? Bay? Or baby? Kung ako ga, gusto ko nga manganak sa ta. Kay gusto na kong makita sa akong liwat. Ikaw ka, kung unsay gusto ni mong unahon. Ingon ba dito sa papa ga nga, kung makaapo na siya, automatic, ipakasal na dayon ta. Dalian na to ba? Para makasal na ta. Ikaw good ka. Hoy, mamagugong gialsaga. Hoy, butang ko, bugat tarabak ko. Bugat good. Gaan pa mo ka? Sudla lang lagi na to baby imutihan. Aron, bubugat na ka. Ga. 8 months nang sukad nga nagpuyo ta. Pero wa pa mo ka na mabdos. Unsa ka akong magpagamtaga. Nam ko'y kaila sa apid nga manghilutay. Mga tuta karon dayon? Sige ka. Mayo! Maayong gabi ninyo. Ay, nagabian man. Ay, dali mo. Dayon mo. Mayong gabi, Ila. Ay, may gabi siya, Inday. Magpahilot ka. Hola. Mao ba? Ang paghilot nako sa matres, tuloki di ka adlaw. Magbalik-balik ka din he. Og inig ikatulog ka adlaw, magkuyog na mong duha sa imong bana ha. Aron mahilot sa siya. Kay siya may mo igada sa similya day. Sige la. Buhato na namo aron makaliwat ang gidmi. Ay, sige na Inday. Higda na dire kay hiluton na tika. Tumanag gid ang gisulti ni Lola ha. Nga bawal kang mga suwat og bugat. Maligo og hapon og magpagutom. Kay usa ko nas mga rason maong dili ka kaanak kay us-us ko ang imong matris. Oka. Ikaw pud ha. Pagtarong sa imong trabaho. Kay pohon kun maabot na ang imong gipangayo nga liwat, at least dili ta magkalisod-lisod. Kanasam ko nagbinuang ba? Bantay bitaw ka ha. Usa na kabuhan ta pinsukat nga nagpahilot ning James. Unya, delay na kayo ang akong rikla. Mauna ka, honey. Magpalit ko og pregnancy test aron pagsiguro. Yes! Positive! Mabdos ako! Thank you, Lord. Kinala may baw dayon si James, Annie. Sigurado ko kung malipay gid si Annie balita, akong picture ning Piti. Og ako isend niya. Pangka, congrats na to. Positive pangka. Naanatay, baby. Nasanta.
Maghuwat ko siyang reply. Oh, nireply na. Sure ka? Kadali, good. Wa pagkani buwan? Oh, kalain ko niya. Unsa may pagtuo niya? Ako siyang i-video call, Bi. Naroingon ani man iyang reaksyon. Langga, kalain ni mo, uy. Nagtuo ba yung kung malipay ka sa kung ibalita ni mo karon? Lain man kayo kag-reaksyon? Dili ka ganahang magkaanak ta? Ganahan man. Pero, di pa man dugay sugad nga nagpahilot ta, di ba? Unya, tagsara mo kung makauli diha. Anong dali na mo kayo kinasudlan? Pangga, sa akong nahibawaan, once makapahilot na ang babay, masudlan gyud na, labi nang maupay paghuman sa period. Lain na sa di mo, uy. O sa may pagtuo di mo, na ako'y lalaki din eh, ha? Pangga? James? Hello? Kipawag niya na yun. Kalain sa diya, uy. Ikaw na ako ng skin chat. Pero isin lang niya. Kung manawag ko sa messenger, dili sa diya tupagkod. Hindi, uli lagi ka nga wa magpahibaw. Oh, sunod. Di lang ko muli. Kay, di man day ka kaganahan. Dili man ko sa ingon, ana. Nisulti lang unta ka na ko, aron maandaman ti kasi mong pagkaon. Hindi ka poy ko. Magpahaway sa ko. Jerian, tawagan na si James, day, aron magdungan ta ninyo din higpa niya hapon. Oma. Gawas na diha, kay nagpaabot sila sa mama. Padung na. Oh, Pangga? Nganom ka? Wara. Gidukar ako. Matuog na ko. Nganom naghilag mo ka? Naghilak di ay ko. Ato ba naguna ko, be? Kay, akong trapuhan. Nganom mo ni akong langga, ha? Sorry na. Salik lang kay kada. Nga love ka ayo ti ka. Maungi mo lang yung kong uluuluhan. Sukat pagit pag-abot ni mo din he. Uga ka kayong tinagtan ako. Huwag ka ganit tingog-tingog kanina sa kananan. Makayubos ka ayo ka. Sorry na. Love mo sugod kay Tikakod. Peace na ta, ha? Matrabaho na ba ikaw balik ugma sa'yo? Ay, naghila ka. Yes ko, be. James. Hello, Ga? Ga, nanawag si Mama Rachel na ko ba? Ato lang kuno ka pa istaron sa amo sa sambuan aron naay makatiman nimo. Unsa, Ga? Ay, diri lang di ay ko. At least dool rata ba? Dili di kami ngawon ako. Naginuin na sa gaga. Oh. Dito lang good ka para matiman ka. Kaya kung unsay gusto nimong kanon, at least mahatag raman mama. Sige na kay kung musugot ka nga dito ka. Muuli ko karong gabi para pasakyon ti ka ugma. Sige, good. Basta, uli abi ako dito, ha? Dili ka masigig lakaw dito, ha? Pag-amping dito kay muuli na ko kung day off na ko. Bantay bitaw, ha? Sige na, Ga. Kay naanay bas.
Ano pa? Napalay ka likuran. Sige na, Oh, langga. yung bag. Ito palikuri. Bye. Tao Amping. palikuri na. Kami makadyan, eh. Love you. Love you lang ka. Amping sad ha. Naunsa man ni si James. So kadaabot ko din is ila sa sambuan. Tagsa na lang kayong mo reply sa akong mga chat. Igo rin kong isin. Chatan akong balik, pe. Kung dili man kani ka mo reply na ako, muuli kus amo karon dayon. Oh, nanawag ay. Hello? Ga, sorry. Nabisi lang gid ko. Naaba day busy nga permi lang mo sin sa akong mga chat? Ulti unta ka. Kung dili ka magkuwat. Di man ni siya kasabot ako. Gikapoy ko sa trabaho. Wa ko tayo mag-cellphone, oy. Sige na. Mga tuog na ta. Huwag mayan ta magsorte kay init kay mo una. Bye. Oh. Hello? Hello? James! Wala siya mag-online. Awa rin yung tawhana. Nagpahibaw siya na ako alas 7 pas buntag. Nga muuli siya. Pero hangtod karon wa paghapon maapot. Hapit na lang gani mong ngit-ngit. Wa naman ko makasabot ani uy. May pag-ikatog lang sa anin ako. Ay, Jerian. Niya na si James. Unsa man, mukuyo ka namo sa bukid sa lula ninyo? Sige ma. Dili mo mamauli, James. Kuan. Anin lang may ma? Anin may ila lula matug? Nahala, sige, kamo. Dada si Jerry Ann inig uli, ha? Pahala ka diha. Dili ti katagton. Ga, una lang ko gato sa lungsod ha. Kay magpaayo ko sa motor. Magdungan di ay ta. Dungan lang mong lula kay motom sa sig lungsod. Asa namang sweldo nimo? Di na kamuhatag nako? Nera. 300? Maura ni? Uy, James, naunsa ko din taon ka. Mga nakay na ko, uy. Unya maura ni, 300? Makatigong ka ako ini? Amin ang 300. Kuha ni pita ka. Sige, ato na ko. May na lang. Na 2,200. Yan. Kaon diri, oy. Wa man kay kaon-kaon. Mukaon ra ko, ma. Sukad lang niabot si James. Huwag yun sa'y tarong tagad na ako. Karon, wa na sad siya din ispay. Paita ining tawhan na, uy. Biya-biyaan man lang ko. Huot na kayos dukan. Muli kong balik sa amo sa naka, uy. Bahala na. Si Auntie Ann, ni Chat. Day, Jerry Ann. Na ospital si James. Naa sa karkar. Operahanan kay naay appendicitis. Unsa? Aray, kasakit sa Nahanap ko. Way bisan usa sa side ni James kaniduaw na ko sa ospital. Kumusta naman ka si James? Day, Jerry Ann. Ingon ang mama ni James nga dili lang una kuno kapanhion. Ayaw lang sa kuno pamugos kay mas stress kuno si James. Unsa, auntie?